Tinuod-an kang trabaho? Oh, Biboy. Naglipog ko kung saon ko ni. Um, doon lang ka puyo sa akong apartment. Mag-usa lang na aron. Wakay baranan. Tinuod ka? O lagi. Love, thank you. Thank you. Nasayo lagi karon. Lagi? Sayo ra kong nahuman sa akong trabaho. Love good? Mao di ay. Love. Ganun, di mo andar ang suga. Under na ni. Ambot, love. Wa ko kay bao. Ganun ka, no? Oh, diba? Ang electric fan. Di sa lagi mo andar. Ambot, love. Uy, wa ko may bao. Love. Nabayad ba ni mo ang kwarta nga akong gihatag mo para kuryente? Kuan, love. Wa lagi. Sa? Ano man? Asam di ang kwarta? Kuan lagi, love. Kanang nagamit na ako. Sorry. Nga nga nung ako musulkin ako. Plano man ko tata na ako nga ilisan na ako sunod si Mana ba pero uwa man ko makabantay nga June na di ay ron. Niya, saan ko na to ron? Wani labas mama o niya. Kauwaw sa doy kung may baw siya nga naputlan tas kuryente. Biboy, sorry na. Ko sorry. Mulayas na lang ko. Oh. Total perhisura mo ko nimo din eh. Mas maayo pag mulayas na lang ko aron dili ka na mahasol pa. Unsa? Ayog ka bala ka. So good karon, dili na ko manghasol pa nimo. Love. Love. Oh, sorry. Huwag bagay mo na nagstorya ko. Magbuwag na lang sa tingalit na Biboy. Aha. Dili ko gusto nga makahasol ko nimo maayo. Iyo. Di ka malakaw. Di ko masugot. Liso ko man ka na ko, Pi. Sorry na. Sorry na. Ay, nadala sa tingali ko sa kainit sa kung sige na. Istoryahan ta ni. Ibalik na yung mga butang niya. O niya sa mama nimo. Ako lang sang ingnon nga. Sa sunod na lang mo ani, aron wa siya ikasulti nga pati. Ay, tasa ng uyaba ba ay? Lagi. Pero bisag, yung nana si bay. Love yapon kayo na ako siya. Love is blind yun no? Hindi sabay eh. Yung nana lagi tingali ang mahigugma. Dili lang kay ang iyang kanindot mo yung higugmaon. Kung dili, apil na sa dang iyang mga apan. Abay, Will you marry me? Love. Yes. Yes. Yes, love. Yes! Yes! I love you, love! I love you too, love. Love, Charm! Asa ko sa nina nga sulubon para sa trabaho? Nara diha. Nasa cabinet akong gihanger. Mm. Mhm. Ang sam ni gibutang ha? Ay, naraday. Mo ni? Huwag ni mo planchag tarong. Naapagin man siya. Love. Love, Oh, nakita ni mo? love sad. Sa ni? Huwag man ni maplansya og tarong. Naapagin man siya o nga, huwag makuha. Sorry na, kun. Sige lang, uy, dili bitaw maklaro, oh. Gay kayo tang tango ng mancha, good. Sama na gani akong kamot sa pagkinuso-uso. ay, tasa ng asawa ni mo ba ay? Murag way nakamauan. Mo lagi ba? Mo bitong sahay sa puton ko. Kinahanglan gini siya makaton ba? Kay babae na. Isud kayo di siya makaton. Ha, basig mapulihan nun mo siya sa lain. Bay. Ngon anak gid bitaw na bay. Mao nang ubang mga ban na diha mangita naglain asawa kay di makamaumat iman nilang asawa. Bay. Love, o saan yung nasa lamisa? Sudan na to, love. Ha? Skinless na. Sorry ha nga, napagod. Makaon ba ni?
Love, makaon pa man good. Kuha ilag paig. Oh, grabe. Hasta pag prito, love, di gyapon ka kaybaw? Love, sorry na good. Nahibaw pito ka nga, dili ko maayo aning mga ingon ani pero nanikamot ba ako ha? Sige lang, love. Nagsige makugtanaw sa internet karon kung unsay mga klase sa luto ug kung unsaon. Mobawi lang niya ako nimo next time, ha? Sana mo na ba eh? Baon ba mo muri din eh? Pilti lang ituma oh. Pala na bay. Basta kay gi-effort ni sa akong asawa. Kaon lang gyapon ko ni. Sertiha gid sa mga asawa ba eh? Grabe gid pasensya niya. Ana gid bay. Asawa man. Ako pa nimo ba no? Pa-endor pa nimo kulinary, makatong nagluto. Mau. Sa ato pa, gisakyan nimong pagbinuang si mong amigo nako. Unya, perti pa nimong katawa? Love, kuan ka nang joke ra mo to. Mas maayo pa tingali, biboy, no, nga magbuwag na lang kita. Pangitag asawa nga makatingman ni mong baayo. Kanang daghang na kamahuan, nahibaw mo luto, manglaba. Dili sama na ako, nga bisag unsa ka simple sa butang perming palpak. Charm. Nagtuo ka nga sayon kayo ni para nako. Nagtuo ka galining akong gibuhat nga mata kong sayo aron lang malutuan ti ka. Kanang laban ako imong sinina. Nagtuo ka nga wa ko nagyagwanta bisag nagsamad-samad na akong kamot. Mo magbuwag na, biboy. Dili nako. Dili nako kaya mo gipangayo isipin mong asawa. Charm. Uy, wa man din ang akong anak nga si Charm, B-boy. Nga naman di ay nag-away na sad mo. Uma. Muli lang gudunta na siya dayon ma. Pero gabi wa mo gyud ni pauli sa bay. Mao ba? Kapilan sa nako gitawagan ang iyang cellphone pero di mo tubag. Uy, to ating to siyang amiga, uy. To ako nagsuway. Sige ma. Salamat. Sige ha. Biyaan na una tamo din sa amiga, biboy. Sige, salamat. Ngano ni anhi pa man ka? Love. Uli na sa ato. Dili na ko. Di ba ningon ko nimo nga makigbuwag na ko nimo? Wa ka gyud makasabot. Love. Sorry na ko. Wa kay angin sorry na ko. Ako mo yung mga ipasaylo nimo kay. Isipin mo asawa. Daghan ko wa makamahui. Charm. Maong, mas maayo pati nga nga mangita na lang kaglain nga daghang nahibawan. Dili parehas na ako. Pero ikaw rin akong gusto. Wa may nausap sa akong feelings nimo ba? Mauram gihapon ang pagmahal nga akong gibati nimo sa dihang gipanguyaban pa ng tika sa una. Pero, dili man ko maayo nga pagkasawa ni mo, Bi. Sorry lang. Pero gusto kong masayod ka nga proud gahapon kay ko nimo. Bisag daghan kag wa na kamahuan. Nakita na ko nga bisag lisod para nimo pero nanikamot mo ka. Bipoy. Manong sige na love. Pamalik ka sa ato eh. O tarungo na to nga to kami niyon. I'm sorry, love. Sorry sad. Sorry sad. So, okay na ta. Oh, love. As we walk the garden path. Sa kami niyon, dapat naagid ang pagsinabtanay aron mulahutay. Sa akong asawa, proud kay ko niya nga siya mo'y nahimo na kong kaabag sa tanan ug nahimo na kong kapikas sa akong kinabuhi. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao gito mga higalan kaagi ni B-boy nga taga Liluan, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo awit ka nagalahan till death do us.